Pwede saya. Sus, ito lang, mahinang nila lang kayo talaga, men. Ito, hagunoy, pangilo ra ni sa amo ah. Kanin yung inyo tambal, mahal kay ni palito ning hagunoy. Pero sa amo mga boy tisoy, pangilo ra ni. Pangtambal na sa sama. Ilo mga tisoy. All around ni among hagunoy. Hagunoy for sale. Kaning hagunoy mga boy tisoy, daghan kay ni gamit diriya sa bukid. Ako gina-introduce sa inyo hagunoy for sale. Kabalo mo mga tisoy, kaning hagunoy dagdag kay ni daghan kay bitamina ug masamad ka pak kumot-kumuton ra nimo na. Ana-anaon nimo. Pag simot nimo, pak grabe fragrance ana ipahid nimo sa part nga kuan nga nasamad. Taplak. Pang ulian ditso. O kibali tisoy na abtan ka kibali gi-LBM ka igit-igit ka sa dalan. Way problema basta naa ka sa bukid mga tisoy pag naa ka sa bukid dagan na ka sa kilid-kilid tanaway nganion man na pagdagan no. Ana na pagdagan tisoy. Ana ti dito. Ay puta. Ana dito mga tisoy. Ang pinaka-effective gid nga iilo nimo mga tisoy ug naka sa kalibunan. Tang ina hagunoy. Uha kag hagunoy sa kilid-kilid. Pak ibot kag hagunoy. Bagnod nimo si mulubot. Pak labay. Di man nimo may bawa nga nakahikap pag tae kay baho man ang hagunoy. Baho man ang hagunoy uli na dayon ka mga tisoy. Daga na dayon mga tisoy. Karon mga tisoy na ako diri sa silingan namo mga tisoy no kay paglaglaag mo ko may lingaw dis bukid gamay ra mi balay diri tulor mi kabuok. Silingan na mga tisoy no. Ato ta sila ang uma sa kalibunan mga tisoy si Ate Celia mga tisoy. O di ba mga tisoy no mauni karon mga tisoy. Naami diri karon sa uma namo mga tisoy. Naami diri karon ha. Danlog-danlog siya gamay kay medyo wet manggod basa-basa ba. Diri mga tisoy. Daghan kay mig source sa pampalakas ng katawan. Matino ang isip ko pero ako'y sabog na. Yawa, manakpan na. Oy, di may adik mga tisoy no. Balanghoy ni siya mga tisoy, balanghoy ra ni. So prank, balanghoy ra ni mga tisoy oy. Titaw mga tisoy ba. Na, og madakpan min yung mga tisoy, i-raid ra ninyo ni, madaghan mog makuha dere. Nga balanghoy. What's up guys? Ito ang tinanim ko during my ECQ. Ito na ngayon. Ay, sig Ang laki-laki na. Dire, magsuot-suot na guys. So guys, manugok-sugok tadi guys no sa kuan guys. Mo na ang umana mo diri guys, sa ilahar day guys, nangangkon ako. So naami diri guys no, tanawa guys, nagsuok-suok na ni guys, tanawa grabe ka hardol. Grabe ka crossover. Grabe nga. Oh shit. Uy, bagsak! Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Guys, okay ra ko guys, wala ako naman sa guys. Final. And a final. Ipadulit sa ako kay mura kay balik akong butangan manig music. Yawa. Yung mo lang kibutol. Nakabali ta. Kabalo guys. Trivia guys. Tignan mo ang uma. Subuan na to ni. Tara guys, malitso na ta guys. Walay nahitabo guys no, way makahibalo ato. Asa man ay manuok-suok na punta guys. Optik ka guys. Optik ka guys. Tabang guys. Guys, tabang guys. Nara guys, mga muti na ni guys. Sa katong quarantine. Katong quarantine guys. Mo ni ang nabuhat nila. Dili guys, duol ta guys, nangamuti sa Tisilya diri guys. Mo ni ang owner diri sa uma. So, Nara guys, oh. ing ani ni diri guys, kamuti guys. Pag may tiyaga talaga guys, may nilaga guys oh. Lamigig smile guys. Nara guys, nangamuti na sila guys no. Unsa may mga teknik anit eh. Ala tuara oh, nagburot-burot. Gamay man. Uy, cute. Cute man na. Unsa man ite, asa man may hibawan nga nay kamuti. Kanang muliki. Basta naay liki guys, nay kamuti dito guys. Gamay. Sus, gamay pang liki oh, ay liki. Kamuti. Gamay pag unod. Gamay panigliki. Ug dako kag liki, dako pag unod. Guys, ang makaon na nga part sa kamuti, kaning tumoy. Basta ang tumoy, humok pa ang tumoy.
makaon ang tumoy. Balion nimo na siya guys. Pag bali naman na tanawad siya. Ay na kumuto nimo ng tumoy ana. Pag kumot og humok gyud, bag kaon ang tumoy guni. Tara guys, kuha na mi daghan ni pula-pula guys. Basta pula guys, dagdag na sa blood. Ito na ito. Unsaon nimo ng kuan loy kanang dahon loy? Kabalo mo guys, nakakuha si Ate Celia og dakong liki. Sa dako nga liki nakakuha si Ate Celia. Si ba. Nakakuha si Ate Celia sa dako nga liki og dako nga kamuti. Tanaw na to guys, ang dako nga liki guys, dako nga kamuti. O diara, dako kaayo dire. Dako kaayo. Di ba guys, kuha ni Ate Celia ang dako nga kamuti. Basta dakog liki guys, dako gyud nagkamuti. Guys, no, diri ana siya napunitan guys. Dako mo kay liki diri guys oh. Ish, nga liki mo. Smile dira loyo, picturean ka. Oh, sige. Kayo ibta dong. Ayo ko ana. Gunite ang kuan nga dili malangkat ng unsa na kanang iyang ugat. Oh. Oh. Boom. Parang gini kanya. Liki. Nara guys, oh, nanguha na mi diri kamuti guys. Palibo ma. Uy, kag utog kaayo guys oh. Luy, murag imo haloy. Dara dong, dali dong. Uy, ayun na nga guys. So ayun na mga, karon mga tisino nakakuha na po sa tisilyag dako. Nga kamuti gikan sa dako nga liki guys. Tara guys, mangambak. Putang ina mo na guys. ginagawa mo. Nara guys. Uy, gamay raman di ay. Di man siya dako. Hala. Gilang. Ay ragliki. Basta gamay rag liki, gamay rag yung nagunod. Pag dakog liki, dakog kunod. A few moments later. Burumbot guys, mo ni guys, lami kay ni siya sa una guys. Sa panahon nako guys, amo tong nakakaon bang uban dira ah. Lami kay ni guys, rich kid, do kabalo mga rich kid ani, kita ra nakabalo ani mga poor. Mo unay gitawag nga burambot. Burumbot. Burumbot guys, burumbot. So dara mga tisoy, kita taghinog mga tisoy. Kita taghinog, agoy ka kalami, daghana ginugoy. Oh mga tisoy, daghana ginog. Kani ba? Oh, kanit. Kani mga tisoy ang gingon mga tisoy. Kani ba? Kani mo ni gingon nga burumbot. So kami mga taga bukid kay ila gyud mi ani, so kasagaran mga batang kuan. Kani guys, grabe kay ni kalami guys, tanawa guys, umukbang guys. Sinsya sa tong kamot guys, nagikan mo ta nagyuta-yuta guys, tanawa guys. Yummy. Nga padre guys, mga taga suko dito ko. Ludo na daw. Baksit men. Baho lang siya sudlanan guys, medyo paano siya ba, medyo stinky. Pero ang unod ani guys, grabe, it's so yummy. Mo siya guys do. So guys do, sa mga gusto, guys sa mga mga malubr magandang heart, sana subscribe kayo sa channel namin guys kasi alam mo na Kuya Will, tulungan mo sana kami Kuya Will. Tulungan namin ang pera Kuya Will. 10,000! Kasi panggunit kay man kuan. Rambutan. Tayo mga tuna talay, tuloy naog na loy. Ginay ha. Ano guys ha. Guys. Okay ra ko guys. Isog kay ko guys. Boy, tisoy lang malakas. Hold up. Subscribe kayo para sa more videos. Uy, tisoy ah. Sus, ito lang, mahinang nila lang kayo talaga, men. Ito, hagunoy, pangilo ra ni sa amo ah. Kanin yung inyo tambal, mahal kay ni palito ning hagunoy. Pero sa amo mga boy tisoy, pangilo ra ni. Bang tambal na sa sama. Ilo mga tisoy.
all around ni among hagunoy. Hagunoy for sale. Kaning hagunoy mga boy tisoy, daghan kay ni gamit diriya sa bukid. Ako gina-introduce sa inyo hagunoy for sale. Kabalo mo mga tisoy, kaning hagunoy dagdag kay ni daghan kay ni bitamina ug masamad ka pak kumot-kumuton ra nimo na. Ana-ana nimo. Pag simot nimo, pak grabe fragrance ana ipahid nimo sa part nga kuan nga nasamad. Taplak. Pang ulian ditso. Mo kibali tisoy naabtan ka kibali gi-LBM ka igit-igit ka sa dalan. Why problema basta naa ka sa bukid mga tisoy pag naa ka sa bukid dagan nakaskilid-kilid tanaw ay nganion man na pagdagan no. Ana na pagdagan tisoy. Ana ti dito. Ay puta. Ana dito mga tisoy. Pag ang pinaka-effective yun nga iilo nimo mga tisoy ug naka sa kalibunan. Tang ina hagunoy. Uha kag hagunoy sa kilid-kilid. Pak ibot kag hagunoy. Bagnod nimo si mulubot. Pak labay. Di man nimo may baway nga nakahikap pag tae kay baho man ang hagunoy. Baho man ang hagunoy uli na dayon ka mga tisoy. Daga na dayon mga tisoy. Ana man na kibali. Kamo nang uli na mo. Para di ikaw masuspikan nga kabalugo ka nga dira ka nalibang. Di ka masuspikan nga ikay nalibang kibali nang uli na mo. Uuna ni si mo kauban. Mga na rin ka ba? Baho kay tae no. Kung tae no. Kisa na po ko siglibang diriya. Wa sila kabalo. Nga ikay nalibang dito, di ba? Luwas na kay ka, mga na rin ka. Stoy! Visit pa ko na siglibang-libang diri. Mura mag-WCR sila ha, oy. Baho kay tae diri. Nasa imong kamot ang tae. Suburi ka ko'y nalibang, buang, visit. Kang ina. Hagunoy lang, malakas mga tisoy. Hagunoy. For sale. Hagunoy lang malakas. Isa to? Buitapang. Mga mahinang nila lang. Kayo, ha? Ito. Strawberry lang to sa amin, strawberry. Tamis kayo ni. Strawberry. Samot na green, tamis kayo. Kaya ako mga tisoy. Ulit na ni. Wala ko na lang mga tisoy. Abi yung nahilangan ko, buang gitamisan pa ko. Ha? Abi yung naghalang-halang ko diri, wala akong gihalangan ha. Pagod pod kayo. Pagod po kayo. Pagod pod kayo na mga tisoy. Tamisay yun sa strawberry. Uy, grabe. Isay kayo. Strawberry yun. Ayan. Ay, bilat. Strawberry na mga tisoy ha. Strawberry na mga tisoy. Kana strawberry diri sa amo grabe pinapuniton ra sa kilid kaniyo. Kaniyo. Strawberry mga tisoy ha. Ang binap bijuhe ko. Oh, strawberry gyud. Awa gyud na, wa gyud mi nangilad sa inyo. Grabe gyud ni strawberry. Basta strawberry gyud. Tamis gyud kayo. Awa guys. Hilaw pa kini nga strawberry, samot pag mohinog na ni. Awa. Mga tisoy no. Isa uy. Di na ko ya halang ngayon. Mga butisoy no, moto nagkaon siya strawberry sa bukid. Muna oh. Muna strawberry. Resulta. Okay ra ka butisoy. Butisoy. Nangyari sa'yo. Halangay kayo. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Hindi makaya gan. Ang power ni Boy Tapang yun. Boy Tapang lang talaga malakas. Langaw grabe. Shout out ko sa kong mga anak karon nga nasa Iligan, naa sa Panabo, Davao del Norte. Saan na Panabo? Ambot ko kabal. Basta kay Panabo. Kasi yung mga pangalan, shout out eh. Si Bibian og si Arnel nasa Iligan. Didal. Oh, mao na ang atong kamutihan, mga anak. Pakita na ko ninyo akong tanom oh. Mao na ang akong tanom atong pag ACQ. Bay kabala ka kay mabuhi mi disbok. Mabuhi ra gihapon mi kay nagtanom mi. Kung may unsa to? Kung may nilaga, may tiyaga. Oh. Kung may tiyaga, may Kung may nilaga. tiyaga, may nilaga. Nilaga ang kamote. Oh. Ang balanghoy ko, oh. Ang laki-laki, no? Balanghoy. Ang laki. Ang haba-haba. Mahaba pa sa amin. Meanwhile,
Pati sa Philippines guys, napoy murag Korean guys, tanawa, beautiful life. Ana man ni guys, isa guys ha. Sige. Like a beautiful life. Ay, naram rin background music na. Uy, angay man, puta mo rin mag-utot. Okay, kagawas ka agay, bahama. Ano nangyari ni mo boy tisoy? Ina mo ginagawa mo. Lagi diri ah. Dito Sige mga, ito na mi. Pauli naman po mi. Inday litlet o hinlo ng palkatahan. Ang gilampasan day. Kaya tilitlit, nalampasan na ang Ano imo palkata? ang palkata, nalampasan na. So, no need to worry. No need to worry. Sa mga to guys, thank you so much for watching. And don't forget to subscribe, Boy Tisoy. Tara, let's go! Bye-bye guys! Bye-bye! See you later! See you in the can!